40 kilos nga pagi nasakmit gikan sa usa ka ambulant vendor dapit sa may carbon in Dakban, Sugbo. Samtang sa laing operation, mga isda nga gibutangan og anyel aron magpabiling labas sa tan-awon ang uban formalin. Ani ang report. Kini ang 14 ka nagkariyang matang sa pagi nga moabot sa 40 kilos ang nasakmit atol sa operasyon sa DVMF. Gikan kini sa usa ka ambulant vendor nga naatlan nga nabaligya daplin sa Dan, dapit sa carbon gani na bundag. Base usab kini sa executive order nga nagdili sa pagkuha o pagpamaligya sa mga pagi. Ang nasakmit nga mga pagi girakdang ilubong aron dili na kapahimuslan. Kung nakapaghihapoy mo patronize, nakagihapoy manguha. Nya usapod di man guna gikan diri sa atoa, gikan sa laing lugar. Kanang naanay baon hato gikan sa Buanga. So gikan sa Buanga gisuod og kanang styro nga gilain ba kanang giipon sa ubang mga isda. Samtang sa laing operasyon nasakmit kini mga isdang tamarong. Labas kayo tan-awon apan di ay gibutangan og anyel, ang kimikal nga pampaputi sa sinina. Suma sa DVMF nga delikado sa panglawas ang chemical component sa anyel kung makaon sa tao. Busa mi pahimangno ang DVMF sa mga konsumidor nga dili magpalansis sa mga baligyang isda. Ang atong office ni propose ta nga wag tangon gyud ng mga ambulant vendors. Luoy man tinuod sila no kay naningkamot gud pud sila nga magnegosyo. Pero kung dili sila mosunod sa balaod, dili sad maayo no kay may taog way madaot nga mga tawo. Ang lawas sa mga tawo madaot man. Kauban si Godfrey Rillian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.